Piti nasad! Jed Betonya na sa Wata Biat City! Tres na. Ang alaw, aana. Ha? Yan lang paguliro na to dito sa balay ba di makahatag mo ta sa to asawa ba di pampagwapa niya ba di kay matay na dugay na kung tanaw sa ko asawa ba di mura na mag-igsuon ako ba di oy naunsa naman ni kalakiha ba di. Sa katik din tag CR ba di libang kunuhay nga walay tae ba di. Oh, mubuho ko wala na ugan na kayo. Oh, na 3,000 oh. Na 3,000 oh. Pariban dito. Sok sa kuan be at nyalbe sa kumar be sok sa kumar. Cyrus Malinaw, Bunani Diyos, shout out gaw, napod gaw, trisbihan na sa natun igaw, kana, kato, islumo bi, ang sarap naman. Ikaw na po'y tira sa trisbigaw, kana, islumo nga pinatulon sa asuba, kay mangwarta taron, na, Wow! Ang sarap. Lakaw na patarog dirbi ba de, asunsyon ba de, subragatos sa itong kwarta ba de, 15 ka payat ba de, start na yun, bak, one click na ba de, biyahing gwapo na puta ba de. Bumblebee, transform into the Megatron! Tingnan nyo nga, pag lumalakad kayo, lagi kayo Philip Pogi. Mga gago rin ba kayo? Ha? Tapos minsan kahit nanonood kayo na nakakayak, tawa pa rin kayo ng tawa. Sino man naman matutuwa sa ganung mga bagay? Piti nasad! Abot ang tadiri sa Asunsyon Galera ba de? Sus mga sulit palawas, padlungon, kaya mga naong ng mga batao. Sumunod mga pultira diri ba de? Si Auntie si Madam, diri ta sa takan ba de? Marbe Patricio, shout out! MC Aurelia, Jed Betonya na sa Wata Biat City! Ay, awan. Masiwa ko! Awan niya. Masiwa ko do! Pite na san. Tres na. At sada iyo ng kaligutan, ay salamat. Parat sa rin ako dos ba di, nag-4, papatay tani ba di, kigamin tao, gamay, ginigutin ba di. Dahil lagi mo gulo, musupak, kiday mo sa rigla ha, di kiday mo kabalo maniid sa rigla ba di, karon. Yan, tugan ako na ba di, sakari lang ba di, pite, walop na nakasugal ba di, walop na nakasugal ba di. Anak, kwarta na ba di, ang alaw, aana, ha, ang alaw, aana ba di, pite, nasad. So dari ba di, sultada na ba di, mga amigo na to, tagatagong ba di, si Rape. Tagatagong ba de, sila Jerome, Michael Bully, mo ni diri ba de, nagsawgod na sabong diri ba de. Putay bisita diri ba de, sa Auntie Norma, ug yang anak duha ba de, si John Paul, ug manghod ni John Paul, ug ilang bodyguard din na sa likod ba de, oh. Sila iyo, mga tagatagom, Jun rin nagkapatagan, si Bayani, Brian Enson. So diri ba de, nagpagkakahoy na ko diri ba de. Nagpagkakahoy na ko dira, kaya nagsipte naman, nagkwarta naman. Ay turo-turo sa mga puntos, boss, pwede ka. Turo-turo na kung tirada na ba de? Patay Malaysia ba? Patay Malaysia lang tirada sa aktor ba de kung hawa kasapi ba de ba? Kinahalang paguliro na to dito sa balay ba de, makahatag mo ta sa to asawa ba de, pampagwapa niya ba de, kay matay na dugay na kung tanaw sa ko asawa ba de, mura na mag-igsuon ako ba de, oy, naunsa naman ng kalakiha ba de. So di ba de, lasaw na ba de, kapindot ba de, miti ko ba de, pagkumansultada ba de, tikatik din tag CR ba din libang kunuhay nga walay tae ba de malibang ba nga walay tae ba de sipte na daw siya imo na 200 siya uli sa balay nay imo pa na 500 nay mubuho ko wala na ugan na kayo na 3,000 na 3,000 pariban dito sok sa kuan be at nyalbe sa kumar be sok sa kumar. Badi, pakishare na lang po kung pakipalo sa tong page ba di para lami kayo ba. May ngapon ba di? Na nag-chat sa kwa ba di ba sa page ba di? Na legit ba daw ang parapol karong November 10? Legit ba di? Legit na ato ang kuan ba di? Ato ang parapol November 10 ba di? Wala gini binuang ato diri ba di? Ato pamadpad gini atong trabaho diri ba di? Ako ga promote ko og talpak ba di? Kato lang po mahiligon. Kato lang mahiligon ba di? Katong dili mahiligon, ayaw lang. Pahipi lang diha. Pundo paniid lang. Kato lang mahiligon kay gwapo kay mga pa-promo ba di? Tanawa ra gud na mga plataporma na to da ba di? Asian Pit Cup Master Promo ba di? Tanawan nyo na ba di? Nay sakyanan, nay motor, nay cellphone, nay kwarta. Tanawan yung mga partida ba di? Piti kay mga partida ba di? Piti kay gid ba di? Pabor kayo sa mga talpakero ba di? Pabor kayo sa mga player ba di? Kanang rapol ng pitsa 20 pohon. I-live na ni Loader Kyle ba di? Manang testing nga mo link ba di? Basi diri mo buinas ba di? Mahiligon lang og talpak ba di? Dili pinugsanay ba di? Kamay ligon lang ba di? Ipin comment lang nako ang link sa tong Loader Kyle ba di?